May buntag sa tanan, nalapod kita sa light them with my word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko, diha sa to ang ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Ang atong ebanghelyo kinutlo sa kang Mateo sa kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 24. Na dungog na nato ang annunciation, no? Sa gospel reading sa kapistahan sa Immaculate Conception. Karon ato ang paminawon unsa ang reaksyon nga nahibaw-an ni Jose nga si Maria nagsabak na. We usually think of the word annunciation pagbutyag na ay koneksyon diha sa pag-announce, no? Announcement ni Mama Maria sa ihang sabak sa usa ka bata. Si Jose, importante kayo sa Ebanghelyo ni Mateo kay nga naman diha man nagbutyag, naghatag kanato sa linya sa kaliwatan kang Haring David. Madto kita sa Ebanghelyo, no? Sa bersikulo 18 ngadto sa 19 mo kani. Mao gini ang sugilanon sa pagkatao ni Hesus. Si Maria nga iyang inahan kaslunon na kang Jose. Apan sa wala pa sila mahiusa na matigdan ni Maria nga mabdos na siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon usa ka matarong nga tawo ug dili siya buot nga maulawan si Maria. Busa, nakadesisyon siya nga bulagan na lang niya sa hilom si Maria. So kini sila sinayuran, no? Sinayuran nga mas labaw pa sa saad o pasalig nga magninyo sila. Kay sinayuran man sila or betrothed, no? Sa in English pa, gikonsideran na kini sila nga minyo. Si Jesus mao ang Misaya, ang anak ni David o anak ni Abraham tungod kang Jose. Naghatag kanato og kanana ang panag-ingnan diha sa kang Jose nga diha siya nga pag-amahan ni Jose, siya si Jesus anak gyud ni David. Ang Hudiyo nga kaminyoon magsugod yun sa ilahang mga saad, no? Kani gi-arrange, no? Gisabot-sabutan na kini sa mga ilahang mga kananaang parents, no? Sa ilahang mga ginikanan. Sa kasagara ang babae ug lalaki sila gisad sa ara na diha pa sa ilahang kanang pagkabatanon o gani usahay diha sa ilang pagkabata pa. They are still children. So, sa di pa magminyo, ang managtiayon muagi kani sila og year-long nga kanang betrothal, no? Sinayuran sila sa usa ka tuig nga kanana ang betrothal, no? Murag hapon ni sila og marriage, but walay sexual rights, wala sila sex, no? Kanina manggod ang pag-sinayuran binding kani, no? Consider na kaning minyo o ma-terminate lang kani o naay divorce o kamatayon sa isig usa nila, no? Kanana ang tao nga muagi og betrothal nga kanana ang makasinati siya nga ang iyang kapikas namatay, mura po kani siya og kanang balo, no? May mo siyang balo or widower. So si Jose makita nato sa kanang gi-describe siya, usa siya ka righteous, no? Matinod anon nga tao og nagpuyo nga
kanang righteous diha sa balaod sa Torah. O siya kay dili man siya self-righteous, no? Matarong man siya nga tao. Nasa iya ang kalidad nga siya gayon kana na mudiman yun siya ug unsay naa sa Torah. Dili ni siya plastic, dili yun siya kanang ukon-ukon o kana na bitaw patuman sa balaod sa ilahang Torah. So mo nang si Jose iyang ginahuna og mayo nga para dili madawat ang dungog ni Maria, iya na lang og kanang biyaan or dili ipadayon ang minyo, but sa hilom na lang, no? Dili lang siya magpasaka og judgment, dili lang niya sumbong sa ilahang balaod. So sa bersikulo 20 hangtod sa 21, ug samtang nagapamalandong si Jose niini ng iyang mga plano nga biyaan niya ni dalang si Maria o di niya pakaulawan, nagpakita kaniya pinaagi sa damgo ang anghel sa Ginoo mingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahandog sa pagpangasawa kang Maria, kay nagmabdo siya pinagi sa Espiritu Santo. Manganak siya lalaki o nganlan mo siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So sa verse 20, ayaw kahadlok, no? Daghan kayo ning kanana ang statement, no? Daghan kayo ning kaning pagpahimangno diha sa anghel, no? Gi-repeat kani pila ka beses, no? Like the words to the women, katong mga nagpabay diha sa tomb, human sa resurrection, no? O Jesus mismo, he used the same word, no? Ayaw kadlok, labi na itong hapit na sila malunod sa ilang gisakyan ng barko o banba. Daghan kaning account diha sa Ebanghelyo. Si Jose, dili siya unta mahadlok ingon sa ato sa anghel, no, dinhi sa Ebanghelyo, or unsay mga opinyon o unsay mga hunahuna sa ubang mga tao diya sa palibot sa ilang mga kasilinganan, or even diya sa requirement o gisulat gilagda diya sa Torah sa ilang kanang balaod, particular sa punishment niini. O dili siya mo hesitate, but instead, no? Dili siya mo buhat niini, but instead, iya yung pakaslan si Maria. So, therefore, sa tulo ka okasyon, ang anghel kita diha sa damgo ni Jose. Sa unang mga kahigayunan, ang anghel nagpatawag yun kang Jose sa aksyon nga siya yun musunod, no? Masinugtanon. Siya gani kung makita nimo masinugtanin si Jose, no? Kaya sa Ebanghelyo, but never nga makita nimo nga naa siya gipamulong, but iya lang gisunod ang anghel, gisunod niya ang kabubuton sa Ginoo diha sa Ebanghelyo o kabubuton sa Ginoo kang Maria o sa kabubuton niya sa paghatag kanang tanan o manulunda o Misaya o paghatag kanato kang Hesus. Sa primerong appearance, the angel, no, ang anghel nagsugo sa kang Jose na imog yung kananaan dawaton si Maria na imong anak. Sa verse 21a, ang rule o ang kabahin ni Maria
para makahatag og anak. Ang role ni Joseph, ang kabahin ni Jose sa kaluwasan, maghatag lang og pangalan. So ang pagpangalan nini si Jose, mahimo na siya amahan diha kang Hesus, ug siya mismo kanana maghatag na o kanana ang kaliwatan kang David. Diha sa kang David pinagi sa pag angkon na nga si Hesus, mauna ang liwat diha sa linya ni David. Sa Kapitulo 2, versikulo 13, ang anghel naghatag kang Jose nga sa succeeding na mga kapitulo 2, versikulo 13, nga ni si Jose, no? Ikaduha niyang kanana ang pagkamasinumtanon, obedience. Iyang gidala si Jesus, gamay nga Jesus, nga bata Jesus, o si Maria, no? Out to Egypt para maka-iskapar kang Herods nga sugo nga pamatyo niya ang mga bata nga gagmay, no? O sa Kapitulo 2, versikulo 9, kung isunod nato, ang anghel usab nagsugo kang Hesus na pagbalik na nila dito sa Israel, human namatay si Herod, no? So ang pangalan ni Jesus sa Griego nga pinulungan, Yehoshua, means sa Yahweh is salvation, no? And also it is related to the name Joshua, Moses na successor, no? Ang nagsunod kang Jesus. So ang anghel kanunay yun ang pag-address, no? Ang pagsugo niya kang Jose, kanunay yun ang iyang pinulungan nga Jose, anak ni David, no? Mo gina iyang kanunay nga pagpamulong. Meaning, pagsugo ni Joseph o pangalan kaniya nga siya gayon naa sa kaliwatan ni David. So, sa verse 21b, no? Ang primerong Joshua nagasalbar man sa mga katawhan sa Israel against sa ilahang mga kaaway. Apan kaning ikaduhang Joshua, mo si Jesus mo na'y nagsalbar sa mga katawhan sa Israel against o gikan sa kasalanan, no? Wanto kita sa verse 22 to 23. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagaingon, magmabdos ang usa ka dalagang putli ug manganak siyag lalaki, ug ang maong bata pagatawgon nga Emmanuel, nga konsabto nato ang Dios kauban nato. God is with us. So mo kaning fulfillment sa prophecy is important, very important kang Matthew, no? Ngani, he mentions this 11 times, no, sa iyang Ebanghelyo. So sa verse 23, ang Isaiah nga prophecy nga ang batang Jesus matawo gayon by the time nga mobot siya sa iyang maturity, ang kanang hulga sa mga kaaway mawala na, no? Ang hulga sa kaaway, labi na itong primero nga pagapatyon ang mga firstborn son, no? Naning kagyo sila dito sa Egypto. So wala gani na ito may bawi o unsay identity sa batang lalaki, but diri sa kaninga verse nagasugid guide ka nato nga si Mary had to be a virgin, no?
berhen yun siya. Kaya nga naman, siya man ang manganak sa anak sa Ginoo na si Jesus. In verse 24, sa pagmata ni Jose, gituman niya ang giingon kaniya sa anghel sa Ginoo. O gipangasawan niya si Maria. So makita na to sa verse 24 as noted, no? Nga si Jose masinugtanon gayud siya ug iyang gituman ang iyang ang sugo sa anghel kaniya sama sa akong kaistorya sa unahan sa tulo ka beses, no? Iyag yung gisugo gituman. So unsa may makutlo nato nini mga brothers and sisters, makutlo nato ang pagka masinugtanon ni Mama Maria ug ni Jose, no? Ngani masinugtanon si Mama Maria na manganak siya, no? Magsabak siya, pinagi si Espiritu Santo, ingon siya, be it done unto me according to your holy will, no? Nga ako servant lang. Makita nimo sa Magnificat, ako servant lang sa Ginoo. Ug gipili siya sa Ginoo nga mahimo siyang kanang inahan sa ato ang Ginoong Hesus. Ug siya masinugtanon. Si Jose usab, pagkahibalo niya nga sinayuran man siya si Mama Maria kang Jose, o sila naaman sila'y kaminyoon na nga giplano. Si Jose wala magmakuli nga siya misunod gayon sa kanang sugo sa anghel, sa primering sugo sa anghel nga imuhang pakaslan si Mama Maria. Bisan tungod sa kakulian, kasiligan nga pinagi ka stricto gayon sa balaod ni Moises o sa Torah bahin sa nagmabdos, no? Nga napa sila sa kanang panahon sa ilang pagkasinayuran kay wala man ni giban magyud ni ang sex, bisan todo wala sila mag-sex kay kuan man siya na ang gimugna o gipurma man ang anak sa Dios diya sa pag-angka ni Mama Maria pinagi si Espiritu Santo apan sa mata sa mga katawan sa Hudiyo. Nagsabak ngayon si Mama Maria, delikado gayon kung itutuman ang balaod sa Torah. Apan si Jose, iyang giangkon kanitanan sa hilom, pinagi sa iyang pagkamasinugtanon. So duha ka pagkamasinugtanon atong gisuntan ini, pagkamasinugtanon ni Mama Maria o pagkamasinugtanon sa kang Jose. Mao kani ang istorya sa mga primero nga mga kananaan managtiayon, no? Nga managtiayon nga naghatag kanato sa kananang anak sa Dios, ato Misaya, manulunda og ang ato nga mga luwas. Ngani sa ato ang kasinatian, napod kita husband and wife, napod kita mga kananaang kamasinugtanon isig usa. Dili magyud perfect ang ato ang pagka-husband and wife. Para pagdala sa ato ang mga anak o atong pamilya diha sa Ginoo, makaila ka sa Ginoo. Mahimong profesional nga mga Kristiyanos ug nanapoy ilang kaugalingong pamilya. Giun sa man nato nga kita masinugtanon isig usa as husband and wife, masinugtanon sa ato ang mga kabilinggan, sa atong relasyon, sa atong panagkamot na mabuo, malinawon o madala nato atong pamilya diha sa Ginoo. Giun sa nato pagka masinugtanon isip bana o asawa nga makita nato o makita sa atong mga anak o masunod po nila
kay sila po mismo mahimo po silang mga kana masinuntanon nga banag asawa later on. Brothers and sisters mo ni ang espiritu sa Pasko, espiritu sa kananaang pagkamasinuntanon sa ato ang Ginoong masinuntanon ni Jose o ni Maria o kita natagan o kaluhasan. Dili ba? Matagan po kita kaluhasan sa adlaw-adlaw na itong pangimpinyo, isip husband and wife, pinahandi sa atong pagkamasinuntanon sa atong relasyon, masinuntanon sa atong pagpaningkama, o para kita ug atong banay madala diha sa kinabuhi dayon nga gitagana sa atong Ginoo. Ug mao'y purpose diha sa Pasko sa paghatag kanato ni Mama Maria o ni Jose sa ilang anak na si Jesus. Plano sa Ginoo sa ato ang kaluwasan. Salamat kayo o Ginoo sa gihatag namo kanamo nga panag-ingnan pagka masinungtanon ni Mama Maria o ni Jose ug sa amo tawag kapag masinungtanon sa among relasyon sa bana o asawa para tibok panay namo. Malipayon nining Christmas o sigurado namo madala sila diha sa imong kinahanglan. Salamat o mayawong hapon sa tanan. Don't forget to like and subscribe this video para mapadayon nato ang ato ang pagpaambit kada semana. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu